pa kami dito. Bayo pa ko kay katultol. Mangkot eh. Yala ko daw kadubit dito. Adi po, takin na. Bakpan gid. Si ambak pa gid. Ambok to the rescue. Hey! Hello po, vlog! 5 star. 5 star ang katunto. Ito nga nagtumba sa dito. Go ambok, go ambok, go ro.